3 verse number 9. 2 Peter chapter 3 verse number 9. Now maigsoon ko sa Ginoo ang Diyos nagdesire siya nga walay usa nga malaglag. Ang gi-desire sa Ginoo na siya kasing-kasing ang tanan makakabot sa paghinulsol, ang tanan makadungog sa maayong balita mudawat ni Jesus Christ nga iyang maluluwas o makabaton sa kinabuhing dayon. Amo na gi-desire sa Ginoo at og hinauton ta nga naana sa atong kasing-kasing, no, isip mga Kristohanon, aduna katay tinguha sa pagpangabig og kalag o tinguha sa pag-support sa atong mga missionaries. Atong basahon 2 Peter chapter 3 verse number 9 at tundunganan sa pagbasa. Ready, go. The Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Magampot, ha? Our Heavenly Father, we thank you, God, sa imong kaayo namo. Bisan usahay Ginoo, aduna mi kaluyahon, apan salamat, Lord, nga imong grasya, kanunay ikaw nag-supply, kanunay Ginoo, sa tanang butang, sa among kinabuhi, strength. O ako nag-pray, O God, ikaw mag-bless nini nga minsay karon. Itanan akong ipangayo, in Jesus' name I pray. Amen. Okay? O padayunon na to sa pagtuon, why I need to increase my faith promise offerings. Nga nung mga igsoon ko sa Ginoo, ang atong faith promise offering, atong i-pray nga mag-increase ni siya every year. O inoon, hangak ni siya apan nagdala niig panalangin sa atong ginabuhi. O noon, mao ni mga rason. Number one, agig-review na to. The time is at hand. Hapit na mubalik si Jesus Christ. Atong mabasa sa Mark 1:15. And saying the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Hapit na gyud mubalik si Kristo. Daghan kaayo nga mga sign of His coming na itabo na. O ang ato na lang nga paabuton ang pagbalik ni Kristo. O inaot na tama, igsoon ko sa Ginoo, nga na-realize ninyo nga gamay na lang ang panahon nato nining kalibutana. Mabutang panahon, there is no mission conference. There is no mission offering. Wala na dili na ta mag-sign o faith promise commitment form. Wala na. Nga naman, humana ang atong trabaho. O tungod kay hapit na mahuman ang atong trabaho, no, ang atong panahon, gamay na lang, kinautong tama Kristohanon, nga naana sa inyong kasing-kasing, nga atong i-grab ang maong gamay nga oportunidad, no, nga magpagamit sa Ginoo, kay ang Diyos hapit na siya mubalik, o yan ang panahon na, no, dili na ta makapangabig og kalag. And then number two, the blessing of giving. There is blessing in giving. Adunay dako ng panalangin sa paghatag. Wala ko kitag mga Kristohanon nga mahimos, malipayon sila nga Kristohanon, gi-bless sila sa Ginoo, kay wala sila maghatag. No, Christian life is a life of giving. When you give, God is going to bless us. Kung muundang kaghatag, undang sad ang panalangin nimo. Now, importante kayo nga atong masabdan, that's God's way of blessing us. That's God's way to have joy in our Christian life. That we understand the blessing of giving. There is joy and there is blessing of giving. Now, maigsoon ko sa Ginoo, no, bisan daghan tagkwarta, kung ugaling mabutang panahon, daghan tagkwarta, wala na'y kapuslanan kung wala na ito ipagamit sa Ginoo. Nga naman, mabot ang panahon, biyaan nimo ang tanan. No, kining atong simbahan, kung mo ibalik sa Ginoo, no, mo biyaan tani, mabili ni sa kalibutan. O kung wala pa ka masave, siguro magamit manin nimo kung wala di ka maapil sa rapture. Apan may son ko sa Ginoo, my point is this, no, ang atong kwarta, usa ka na kadako kayo nga galamiton sa Ginoo, yung ato nang ipagamit niya sa Ginoo para sa mga kalag nga wa pamaluwas. And number three, the world need more missionaries. Daghan pa kayong mga lugar sa kalibutan nga wala pa ay missionaries. We need more missionaries, local and foreign missionaries. Diri sa Pilipinas, usahay, no, makadungog ta nga dunay panagbingkil sa Baptist between Baptist churches tungod kay nag-overlap na ang mga Baptist, daghan na.
But in other countries, in other places, wala ta kakita. Disod kay nimo ang bang mga tao wa gyud kadungog o relihiyon nga Baptist. Even the name of Jesus, sometimes dunay mga tao nga wa nila gyud madunggi kinsa na si Jesus Christ. Now dito ko sa Cambodia, the first time I went to Cambodia, that I'm very excited. Ang driver sa tuktok wa na ko sige palakaw sa diha sa hotel because he knows how to speak English. Kasabot siya na ako. So I explained them the Lord Jesus Christ. O siguro na sa 20 minutes na kong in-explain niya about Jesus, ningon siya na ako, ingon siya, what is Jesus? He is a food. Murag nakaingon ko kadugay na nakong in-explain. Wa siya kasabot nga kinsa niya akong gistoryahan. Na maigsoon ko sa Ginoo, daghang mga tao nga wa pa nakadungog kang Jesus Christ, and we need more missionaries. Now, tanawon na to, no? Kitang mga Kristohanon, gamiton ta sa Ginoo. I'm sure gamiton ka sa Ginoo, o imong ihatag ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Whether you are a missionary or supporter ka sa missionary, ang imo lang buhaton, just present yourself. Ganing ang Ginoo mo'y magpili, kinsa yang ipadala. But all of us, we can share the gospel. But as a pastor, as a missionary, ang Diyos mo'y magpili niya na, like Paul and Barnabas. Apan migsoon ko sa Ginoo, it is a privilege to every one of us. We have equal opportunity to be used by God. If you can, kung dili ka palakon sa Ginoo, you can support those people nga mulakaw para magwali sa mayong balita. And ang imo lang buhaton, just present yourself a living sacrifice, holy, acceptable unto God. Ang atong pag-alagad si Ginoo is a reasonable service. Ang atong pag-alagad si Ginoo kanang reasonable nga pag-alagad si Ginoo. Atong ayuhon kung kita mga alagad si Ginoo. Amen? Now, young people, ang Diyos na kinahanglan sa mga young people nga muhatag sa ilang kinabuhi niya si Ginoo. God cannot use you kung dili nato i-surrender, di nato ihatag ang atong kinabuhi diya sa Ginoo. Wala ta masayo doon sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi in the future. Maybe some of you, God is calling you to be a pastor. Maybe some of you, God calling you to be a missionaries to the foreign land. Maybe ang uban ninyo, gitawag mo to be a Christian businessman, a Christian businesswoman na makahatag mo millions and millions of pesos every year para sa buluhaton sa Ginoo. Pero ang Diyos mingon ka, Lord, I want to be a Christian businessman. Nalipay ang Ginoo ni Ana. Aban ang Diyos, dili siya mutuo nga you're willing to give, you're willing to be blessed by God para sa ministry, para sa mga missionaries. Kung unsay naa nimo karon, wala nimo gipagamit sa Ginoo. God will trust you, will believe you. Kung start diha sa imo og naa ka karon, maybe you have 100 pesos nya imong gihatag diha sa Ginoo, nagsakripisyo ka, ang Dios mutuo siya ni ana, and he will call you as a Christian businessman. Now we need more missionaries, because we need more missionaries, we need more money. Amen. Siyempre, kung daghang mga missionaries maigson ko sa Ginoo, daghan sa takinahanglan nga i-support nato. Ako dili sa atong church, kung dunay mga men dini nga mo surrender sila bisag asa nga part sa kalibutan, kinahanglan atong suportahan. Amen. Ay nga pastor, muadto ko sa somewhere dito sa hadapid, sa New Zealand, sa Canada, sa Australia. Di ba na sila mabuhi kung padadaan na nato gismil. No? Apan maigsoon ko sa Ginoo, pastor, dili lang ng mga lugar kay budako o gasto. Dili man atong kwarta sa Ginoo man. If God will supply our need, nganong dili man ato nabuhaton? Nganong ato mang tipiron, mga igsoon ko sa Ginoo, the work of God, we understand nga God will supply our needs. Amen? Amen ba mo? No, ako nang sige gibalik-balik ninyo since sa pagsugod nining iglesia sa church building atong gihimo, dako og gasto dili nato, nagpray ta just 1 year, itubag ta sa Ginoo, and then atong gi renovate to God be the glory. No, gihatag sa Ginoo, just 1 year ba to, 1 year and a half,
Well, ato makita maigson ko sa Ginoo kung ang Diyos naa nato, walay butang nga dili nato mahimo basta gisugo sa Ginoo. Ang problema lang kung kita ray nagtumutomo nya wa ta gisugo sa Diyos, dili ginato mahimo kanang mga butanga. And then katapusan number 5 na ba ta? Number 5, the price of soul. Kinalanta nga mo taas sa atong faith promise offering kay ang value sa kalag dako. Walay makakumpare sa kadako sa price sa usa ka kalag. Ngayon ka, Pastor, how much the price of one soul? Ang price sa usa ka kalag labaw pagdili sa value sa tibuok kalibutan. Nga naman, bisa pag ikaw mo'y tag-iya sa kwarta, tanang kabtangan, mga building sa kalibutan, dili nimo mapalit ang imong kaluwasan. But only the blood of the Lord Jesus Christ, thank God nga si Kristo namatay sa cross, unya ang tanan nga mutu kaniya makabaton sa kapasiluanan sa iyang mga sala, makabaton sa kaluwasan sa iyang kalag. Salamat to sa Ginoo nga aduna nag-share na to sa maayong balita. Si Kristo namatay sa cross, unya atong gidawat si Jesus Christ nga atong maluluwas. And we get saved. And now what? After naluwas ta, gusto ang Ginoo magamit ta. Gusto ang Ginoo sa inig pauli na to sa langit. Aduna tay mga reward nga atong enjoy in eternity forever and ever in the Lord. Daghan mo ingon ako, usahay, may ka pastor, may ingon sila, dunay konsyal sa una, ingon sa pastor, wala ka nag-ampo, wala ka nag-desire nga mudagan ka sa politiko, ingko, wala Brad. Yan at sa kung ibalik sa pastor, basi gusto ka mudagan. Abi ninyo, mag-son ko sa Ginoo, unya na lang tamo reign sa 1,000 years. In a rapture, niya, mubalik ta sa Ginoo after 7 years, mubalik ta sa kalibutan. Atong gitawag na siya Millennium Kingdom. Jesus Christ, siya mo'y mag-reign sa kalibutan, sa tibuok kalibutan. O ang mga Kristohanon, mo'y magdumala sa kalibutan. Sumala sa antong pagpagamit diha sa Ginoo. Maigsoon ko sa Ginoo, the reward of the blessing na ihatag sa Diyos sa diyang magpagamit sa Ginoo, what you have today, if you have businesses, if you have a farm, you have a work, imo ning gigamit para sa mga kalag na maluwas, nagtrabaho ka sa SLB, nasayod ka nga kani atong gihimo para ni sa ministry, you have our great reward in heaven. Amen? O maigsoon ko sa Ginoo, ang maong reward, i-enjoy ito na, dili lang 3 years. Dili sa kalibutan kung makadaog ka, no, kapitan. Ilan man, 6 years, no? Pero in Millennium Kingdom, kung nangalagad ka sa Ginoo, mag-reign ka kauban ni Christ, dili lang 6 years, not 10 years. 1,000 years ang imong term. Can you imagine? Siguro daghan sa mga Kristuhan, mayroon sila, sayang ang oportunidad nga akong gihatag sa Ginoo. Ang gihatag sa Ginoo na ako, sayang ang akong kabutang sa una, sayang ang akong kinabuhi. Now, when you're going to give your life to God, imong ihatag imong kaugalingon sa Ginoo, mo na pinakanindot nga butang ang mahitabo sa imong kinabuhi. Ngayon mong gipagamit sa Ginoo. If you're a young people, dili ka magmahay nga imong gihatag imong kaugalingon diha sa Ginoo. Why? Because God is going to bless you. Well, I cannot promise God, He will not promise us kung muhatag diha ta ang atong kinabuhi diha sa Ginoo, wala tay problema, no? O dili sa kamuhatag sa imong kinabuhi diha sa Ginoo, daghan man pug problema. Di ba? Kung muhatag ka sa imong kinabuhi diha sa Ginoo, mangalagad ka sa Ginoo, nagyapoy problema. Pero ang kanindot, mga igsoon ko sa Ginoo, bisag daghan kag problema gihapon, mga lagad ka sa Ginoo, dunay Diyos nga muhupay kanimo. Dunay Diyos nga magpaluyo kanimo, mutabang nimo, mukomport nimo, pero magpalayo ka diha sa Ginoo. Inoon, wala kay dili ka mag wala kay gikahadlukan nga maguba ang testimony nimo. Apan time will come nga matubang ka sa manluluwas ni Jesus Christ, maulaw ka, magmahay ka. Now, maigsoon ko sa Ginoo,
What a great things nga diin gihatag sa Ginoo ang dakong oportunidad nga magamit niya ug ato ning gamiton pag-ayo unsa gihatag sa Ginoo nimo para sa mga kalag nga wala pa maluwas. The price of one soul, why we want to invest more in mission because of the price of one soul. Ang bilis usa ka kalag, dako kayo, labaw pagbilis sa tanang kwarta sa tibuok kalibutan. Ang kalag sa tao dili mo pabilin sa walay katapusan kung wa siya, no? Ang kalag sa tao magpabilin sa walay katapusan. Ang kalag sa tao dili mawala, bililhon kayo. Bisan pa kung imo ang kwarta sa tibuok kalibutan, o niya imong kalag malaglag, wala nay kapuslanan. Muna importante kayo natong no nga na there is a church and I believe not all Baptists are saved. Si Jesus Christ ganing, dusi iyang membro, usa pa Judas, wa maluwas. Si Jesus Christ na pinakamaayo mo tudlo. Unsa nang lang kami? So panalitan karon 12 ibutang nato pareha ni Jesus Christ sa 12 nga naminaw karon usa ang wa maluwas. Wala ta ko yawi ni ana. Ako gani nga pastor ko usay man siko gunahuna oi. Ko Lord, naluwas gi ka ako. And ko I remember the place we knelt down where I knelt down and pray and akong gitawag si Jesus Christ nga mahimo na akong maluluwas. I remember the time nga diin nagampo ko akong gidawat si Jesus Christ, but how about you? Timan ninyo ang precious sa kalag sa tao, dako kayo. You are precious in the sight of God. And maigsoon ko sa Ginoo, gusto si Yawa nga maguba ang atong kinabuhi, di nato ni ihatag sa Ginoo. Kung muhatag po ta sa atong kaugalingon diya sa Ginoo, gusto lang sa Yawa nga magara-gara ta. Young people, church stop, kining pagpangalagad sa Ginoo, dili niya tiyaw-tiyaw. No? Doon ay usa ka pastor, naingon siya nako. Well, ang nindot kayo sa usa ka tao nga musunod sa Ginoo, doon na siya gibiyaan. Right? Doon na siya gibiyaan. For example, doon ay untay dakong pribilyo nga naan niya, but iyan yung gitalikdan o iyan yung gibiyaan kay musunod siya sa Ginoo. Ingon ang usa ka pastor, that man is a great man of God. That man, i-bless siya sa Ginoo ang iyang ministry. Apan may soon ko sa Ginoo, bisag wala tayo gibiyaan o naa, importante kayo, mag-serious ta diri sa buluhaton sa Ginoo. Amen? Usay makuyawan ko, usay kining mga atong mga bagong graduates kay pagkahuman, abinilag pastor na sila. Kung akong sultihan, di na mo to. Pwede na yung mga gara. Ado na po yung mga membro nga, madala po dayon. Mga igsoon ko sa Ginoo, importante kayo ang atong pagpagalagad sa Ginoo. We must be serious in serving God. Amen? E nga naman, kung dili ta magbantay sa atong pagkakristuhanon, ang Yawa mo siya'y magpakaulaw sa ngalan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wala dito magkumpiyansa usahay, oy, bisag mingong pasyag, church stop siya. O workers sa church, binagwa ta ka ila, gikan ning bataan eh. Di ba? Usahay, magkumpiyansa ta kay Kristuhanon, wa ta makabalo kung unsag yun ang iyang kinabuhi. So dapat be careful, mag-careful ta. Dili dahin ta mutuo, kung doon ay iyang isulte, unsa din na. Now, ang Diyos dili siya gusto nga dunay usaka kalag nga malaglag tungod sa bili sa usa ka kalag sa tao. Now atong gibasa in 2 Peter chapter 3 verse number 9. The Lord is not slack concerning his promise as some men count slackness, but is long suffering to usward, not willing that any should perish, but all should come to repentance. Ang bilis sa kalag, dako pa kay sa usa
kabarko nga puno sa bulawan. Can you imagine? Ang usa ka barko puno og bulawan compare sa usa ka kalag, mas dako pagbili ang usa ka kalag sa tao. Ang inyong mga loved ones, ang ilang kalag, bililhon kayo. Well, mahigsoon ko sa Ginoo, ang atong kwarta, niyong kadili kayo ni sa dili kay dako og balyo ang atong kwarta, peso against dollar. Aron noon, ni barato ang dollar, murag 48 na lang ba? 47. So, ang investment ni Jima, nitubo siya 25,000 US dollars, pero nagamay po ng value. Pero at least kung kwintaho, napagyapoy, ginan siya gamay. Apan, mangigsoon ko sa Ginoo, ang atong kwarta, sa dihang atong ipagamit niya sa Ginoo, mag-support ang missionaries, bisa gamay ni siya bili, in the sight of God, dako kayo ni impact because of our money nga gigamit sa Dios, dunay mga kalag nga ma-save. Amen. Well, maigsoon ko sa Ginoo, ang akong buti pasabot, we need to increase our faith promise offering because the value of your money mudako pag-ayo in the sight of God. Can you imagine inigabot nato sa langit, naghatag ka gamay, pero dunay mga parte ka sa nangaluwas sa mga missionaries. No, di ba? Panalitan, kung ang value sa usa ka kalag, labaw pagbili sa tibuok kwarta sa tibuok kalibutan. For example, ang kwarta sa tibuok kalibutan, 70. Alay, kwarta ba sa tibuok kalibutan? Idako naman. Pero ibutan lang na to, mga 70 trillion US dollars. Kanang kwarta ka ng 1 trillion US dollars kung imo nang ihapon. Mamatay na lang ka kung tag 100 pesos, di nimo na mahumag-ihap. No? Onya, kung kanang 70 trillion US dollars bahino na sa pila? Sa pagtanang tao, magbahin na sa tibuok kalibutan. Tagpila sila, Brother Lulong. Dako, gihapon eh. No, di ba? Bisag piso ra ang imong nahatag para sa buluwaton sa Ginoo. And then, doon ay mga kalag na naluwas. Na magsoon ko sa Ginoo, dapat atong mahunahunaan unsa kadako, unsa kabililon ang kalag sa tao. Can you imagine kung wala kumasay, wala missionaries? Walay nagpadala ni Pastor Yus, unya wa ma-save si Pastor Tito Javier. Akong pastor, gikan siya, nag-eskwila siya sa Katipunan, Bisayan class. 1 year ra, na Bible school. Uniuli siya, nagwali na siya dito sa among lugar. Unsa ka ang akong kinabuhi? Aha ka ni, padulong kami ni Judith, ang among pamilya. Ang akong mama ug papa, sawa pa mi masave. Grabe ka, gubot kayo ang among pamilya. Apan salamat sa Ginoo nga dunay missionaries nga nagpadala og dunay nag-support sa mga missionaries and we are na-save ta. Maigsoon ko sa Ginoo, sila nagpadala og missionaries, naggasto ang mga Amerikano, uban pa mga nationalities ni anhi sa Pilipinas aron magwali sa pulong sa Dios. Nganuman bililhon ang kalag sa tao, dako og bili. Pero kung mamatay na ta, di na nato magamit pa ng atong kwarta, right? Wala na. Ako lang pag-ampo nga ang nagsunod nato, the same heart. Doon na sila ay gihapoy kasing-kasing sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Now, nag-start nag-increase atong faith promise offering because the price of one soul, dako kaayo bili. Sa atong paghatag sa atong faith promise offering, atong gisulayan ng Diyos. Nagingon sa Diyos, probe me now. In other word, try me. Na maigsoon ko sa Ginoo,
ang Diyos gusto siya nga ato siyang sulayan. Lisod ba yan ang mo increase ka sa imong faith promise offering? Pastor, lisod ba ako karon? Bisag gamay lang gud ang inyo increase. Sa so, umana dakuon niyo increase, unya di po niyo ihatag yapon. No. Manubag mo sa Ginoo. Bisag gamay lang ina Lord. I know, lisod ko karon Ginoo. You know God nga lisod ko, pero Lord, by faith the same sad kanamo by faith. Kung atong sulayan ang Ginoo ingon siya, probe me now. In other words, try me. Sulay ko ninyo. Missionaries needs our prayer and our material support. Kung musunod ka sa Diyos by giving your commitment, God will do the rest. Ang ipangita lang sa Ginoo is our faith. The first step is yours. And the second step and the last step, iyahan na sa Ginoo. Pero kung dili gid ka mo move out, wala gi mahimo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Aduna tay Dios nga nagrespeto siya sa atong pagbuot. He will not force us to believe in Him. Pero para sa mga Kristohan, ang ganun ay pagsalig sa Diyos. Ako nakita na nako ang gahom sa Diyos sa akong kinabuhi. O nakita na ako ang milagro sa Ginoo. O ang mga Kristohanon nga musalig sa Diyos, makita sa silag milagro diha sa Ginoo. Amen? Usahay kung magwaligay ko giving, murag makuyawan ko, di ba kayo ma-offended ng mga tao, no? Aban, diri sa atong church, please, ayaw ka mog ka-burden, ayaw ka mog ka-pressure. Because I preach hard about giving because ang akong gitanaw ang mga young people that they will learn to give. That they will learn how to be blessed by God aron mahimong bulahan ang ilang kinabuhi. Mga young people, I know you don't have money. Nagsalig lang mo sa inyong ginikanan. Ayaw mo pagtumutumo gasto ha para tagaan mo sa inyong mama o papa. Sala na. Kung unsay naan ninyo, namang ginag-apilan, mang ginag-budget o snacks o kaon, magtipid mo. Nga healthy ang inyong pagkaon. Magtuon mo kaog utan. Mga patanon karon di na mo kaog gulay, no? Gusto mo inyong naong. Gusto nila siguro ang ilang naong, mura nagnaog Amerikano. Bisa pag di ka mo kaugutan, di gina mausap imong ilong. Di gina mausap ang imong kulor. No? Piling American lang mo. Kawan mo gutan, oy. Pilipino ta. Usay mga batanon kan hi, inunun. Wa na kay lagi inunun. Kabalo mo nga no sila pulapo dakog lawas. Pilipino. Sigkaog inunun. Ano na kabalo mga kapastor? Aw, panalagma lang ko na ako. So kung naamoy allowance is ninyo, yan niyo kuha ang inyong faith promise. Sacrifice mo, Lord. Lili sa langit ko may snack, you know. Gutom ra ba kayo, Lord? Sige mo, gisnack mo na, nanambok na mo kayo. Yan ka mong, sige gisnacks. Kuhain na inyong gasto. Sakripisyo niyo sa Ginoo para makahatag mo sa inyong faith promise offering. Di ba? I-bless mo sa Ginoo. Maniwang pa mo. No, di ba? Awan siya. Kung sa atong sulayan, magpalit og mga pills sa diya para maniwang. Simple na kayo na maniwang ka. Ayaw kaon. Gamay rag kauna. Imbes makakaon ka, glima ka rice, ihatag sa faith promise offering sa commitment ang tulo ka rice, duha na lang. Sa pastor, di mukaon magkos rice ulyukan. Now, ang atong oportunidad gihatag sa Dios, mabot ang panahon, mawala na ni. Kamo mga batanon, musugot mo sa dili, no?
Edad ninyo siguro 16, 17, 18, maabot ra gyud mo 20 oy. Di na mo mobalik pa. Na edad ninyo 17, kas ara o 18. Pero ang inyong kinabuhi, wala ninyo gi-invest diha sa ministry, diha sa Ginoo, gitimanan kamo sa Ginoo. Pero tanaw sa mga tao karon murag dili ka kasaligan, tanaw murag wala di ka magamit sa Ginoo kay gamay kag mubo kag IQ. Pero pag faithful lang diha sa Ginoo and learn to sacrifice para sa buluhaton sa Ginoo. Learn to sacrifice in your giving. Be faithful sa church attendance. This pag desire ka mga mag soul winning ka bisag once a week lang. And then mag-desire ka nga doon na kay bunga diya sa Ginoo. I know ang Diyos nga dili ka mo perfecto. Walay tao nga perfecto. Pastor, nasayop mangog ko. Well, develop yourself in the grace of God by His Word. Basaha lang ang pulong sa Ginoo, balik-balik. Na pagpadayon lang diya sa Ginoo, di ba, mabuti na panahon nga i-reward ka sa Ginoo. Lahi ka sa uban. Ang atong pag-alagad sa Ginoo, dili ni pasikatay. Usahay gusto ta nga natadsigi diri sa entablado kay mailan ta. Bisag naara ta diya sa Dublin. Siguro wala ka mailhi sa mga tao sa church. Pero ang Diyos nakailani mo. Serve God. Give your life to God. Now this is our opportunity na mailhan ta sa Ginoo. First by giving your faith promise. Mag-sign ka sa imong commitment form. Yeah, imong i-pray, Lord, bisang wala ko'y kwarta, this is by faith. Lord, I'm willing to sacrifice. Bisag lisod ko Ginoo, bisag maura niya akong kwarta. Well, ang Ginoo, wa siya mangita og dako, ang iyang ipangita katong naay gamay, nga willing muhatag na sa Ginoo. And I will tell you this, God will change the direction of your life. Kita nga mga luwas, bisag kung saan natong paningkamo to, dili gina na to, lisod yung gayo kung di muuban ang Ginoo. But life become easy. The blessing, makita na to, naagyod, ibhatod si Ginoo sa atong portahan. Kung atong ihatag ang atong kinabuhi diyan sa Ginoo and we are willing to sacrifice para sa Ginoo. Bisan wala ka mailhi nini nga church, God can bless you. Amen? Dili sayang ang imong kinabuhi. Dili sayang ang mga panahon nga gihatag sa Ginoo. Kay mo lapas ra maning panahon na. Mientras ba tanon pa kaya. Now Christian, mga papa ug mama, train your children to serve God. Give them instruction. Tudloy sila. Istoryaha sila. Nga sila mag-faithful diha sa Ginoo. Kay bisag unsa pa sila, bisag nakahuman pa sila eskwela, kung wala sila'y kahadlok sa Ginoo, wala gayoy kaugmaon ang atong mga anak. So importante kayo nga doon na sila'y kahadlok sa Diyos, magamit sila sa Ginoo, mamunga sila mga kalag para sa buluhaton sa Ginoo. Daghang salamat. Let's pray. Our heaven.